Halag nagkaon si Zah. Mayong hapon sa tanan. Pauli na ko sa amua sa isla. Pauli. Mabalik na ko. So, hindi ako diri sa akong balay sa akong maguwang. Sa ika-6 katuigan ni Zah. Arang kanina. Nakatugod ko. Og mo ni ijang kinamagwangan. Hi. Padong na kong biyahe. Sige, ingat sa biyahe. Salamat. Og kani pod. Pag gumangpon pod ni na anak sa akong magwang kinamagwangan nga laki. Hi. Oh. Kikiking. Kani pod. Anak pod nini. Ay! Asa man? Mo ni si Julito. Hi. Mo ni ang asawa. Kani? Ako. Kani? Ako na pura. Ako ni Manang. Ako na po ni Naha. Agkare? Kani? Kusa man eh? Agapo. Wala, taas nag-apo na. Nag-apo eh. Apostohod ko na. Wak pa dyan mo. So, maato na ko. Maato na ko, iya. Bye-bye. Salamat. Salamat sa pag-vlog. Manang. Hoy, pagtaon na. Manang. Wala mga igsoon na bitaw. Si Manong Victor. Ano na i-vlog-vlog kay. Ate Merna. Mga igsoon na ta, mo lain-lain ginuan. Kani. Kamanghuran. Kare. Para man yun. Kare. Mga igsuon na nagpagumangkon ra. Kani, uy, nang laba man si iyo. Yo, ados ako. Naglaba lagi kayo. Kapamay na kayo. Salamat yo. Hi, Ma'am Fatima Vivian. Hello. Paalis na ako. Paalis na ako. Salamat. Amping biyahe. Salamat Manang. Salamat. Yeah. Oh, love. Mga kapatid ko, mga pamangkin ko, Ma'am Fatima. Amping. Ito ang nag-60. Amping. Salamat. Salamat sa tanan. Ay, Salamat. Anya, mato na ko. Salamat sa isda. Oy, shush. Bye-bye. Na. Mato sa ko, mag-ilis ako. Nay, yapas pag yun. Anya. Mag-ready na ko. Ayun. Sus, ay, di ka nag-isla. Nag-isla ka. Dadong ko magbalik dito. Na? Ay, mag-headset ko. Mag-ready na ko. Pauli na ko. So, kabat og 3 ka oras akong biyahe. Di na ko makaadto. Di na ko pagkapalit sa Alturas. Asa mo ka mo palit? Di na ko kapalit. Nakuha nila ang magsubo na lang ko. Asa libon? Hindi, asa na. Dadon na lang sa pamana. Ikaw. Sunod talaga sa Ana lang sa pamana. Makibangan, naman ko nagdagan. So, pauli na ko sa isla, di ako mga 3 hours pa ang biyahe na ko. So, hello ma'am, mahiwagang ina, papauwi na ko ng isla. So, 3 hours po ang biyahe ko. Andito lang ako sa mga kapatid ko ngayon. Thank you. Uy, kasubra de kag-inom mo soft drink. Paalis na ako. So,
Manang. Iya. Loh. Asa. Gaman mo na inyong ano mo, yes ako. Tunga, pero tunga na yung naurot. Kuman ano. Ay ko yung naging nakatunga. Hindi ko na. Hindi lagi katunga dahil kita na sigurad. Nakatunga. Speaking live. Speaking live. Nag-live na po. Salamat, ma'am. Salamat, ma'am. Kita ng viewer. May viewer. Na. 1, 2, 3, 4. Ata, nakakibangan dito? O na lang sigurong dadon na? Kanang kuan. Ya, nakakibangan di kaya? O na lang ni dadon? Ya. Salamat, ma'am. Salamat. Bye-bye. Alis na ako. Bye-bye. Bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Love you too. Bye-bye. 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 Oh, bye-bye Liti. Amat. Halo. Wako'y bangan lagi. Ana lang yung kota. Yun. May baby click. Tak dia apa tak? Bawon pag ganito kita ng rubber. Ha, rubber sa. Diha mo ko rubber. Wa mo ko nag-expect nga magdato og ingon anak ko. Salamat po, ma'am. Pare kay ko signal ana. Wa ko nag-expect nga na anak. Sige, sa ano? Sa kini, ha? Oh, ako nag-expect nga na ako mabit-bit kani. Ha? Ako nag-expect. Dire kay taga kuan da? Ha? Taga sadari eh. Murad ko ani kuan kanang na courier ano. Ala inig pagasolina na ho ta. Ay, tagsa lang ni kuan kay o man ni gibangan tanan. Gasolina kadaan. Dili man lahi man dito ya. Ha? Lahi man. Siya pa dong. Na ana ako man po. Mas barato ato. Oh, ganahan ko dito. Ana pa man nan po. Mas barato ato. Oo. Alag ang bag. Basig makabalik ko ani. Dagay mo sunod na ako. Salamat sa pag-prepare ta. Uy, adto mo sa isla ha. Pwede di ay. Pwede naman di Quarantine. Pwede na ay. Nadto mo nga itong uban dito. Di kay magairan. Ha? Asa man? Asa? Di dyan maagairan natin ay. Palto. Ha? Ang katubang kuan, lubi ato. Lugi to no. Ha? Sila? Rodel. Asa may Rodel? Rodel? Amo sa ka makadoy na. Oh, nunda. Ah, Papadas na siya. giuhaw ba dyan ko? Ganina ra ko dyan. Dag mag-ihi-ihi ko. Dag mag-ihi-ihi ko. Gamay ba? Ha? Gamay ba? Ang saan na pag-change sa camera ha?
I-change na ko sa camera. I-change na ang camera ba? Uy, Tipo gamay na kaya kauyo na pa rin siya. saan nag-i-change ang camera para paatubangan? May mga pugo na nuktok ano. Ha? Mga pugo na nuktok. I-change na ang camera. Thank you, ma'am. Hala. I-change na ko ang camera. I-change na ko. Buadja. Ha? Gabagang buadja. Yati Bye-bye. Bye-bye man lagi kaya. Lorita may iso. Bye-bye, God bless. Kung saan ni? Na siguro lain ana kanang wa ko naminaw. Kaysa? Inam sa Salamat, ha? Daghan ko na si Lisa. Naaman lagi ni bye-bye lagi kaya. Ha? Ana ko way now. Na ana ni bye-bye ka na ko. Lain mo nagamit sa imong account iya? La. Na, bye-bye. Lorita may iso. Kana lagi way now? Naa. Na, tanawa. Way now no. Ayan, Lorita may iso. Painom mo na ako ng sister Sagay ko. now. Thank you, ate. Thank you. Aga Thank ganing bakuan you. tas ni hawak. Kasagay way now. Naa. Siguro ya way iso. now sudya. Ya, manong ikaw may lain may nagamit sa mga Way account. now sudya. Murag kanang insag kanang naay mga ba. Iha. Inag ka na ba? Screenshot na ba na kining na kini dili na ang Ibang, ha? usara ni gabangan na ala ni. gasolina pa ka? Di, ato na siguro ko ubay paggasolina. 3 hours, di kang karoon ko magpagasolina. Ang biyahe. Pandingin. Bye-bye. Amping ina ni. Bye-bye, ante. Kari na ba kari? Agay. Ato na. Love you. Bye-bye. Amping, amping. Yeah. Amping ha. Lamat. Bye-bye. Ate Mer. God bless. Uy, laag mo dito ha. O ba na ikuan? Pwede na magdak. Pwede na mga Pebrero guro katapusan. O, magdamag sakyanan. Naman ay mga holiday. Thank you, ma'am. Uy, bigat naman ito ha. Siya This kanang tabangin ko anang ko ana ba kanang way now nga Oo. kanang. Ako din screenshot ni. Oh. Ni screenshot. Si Karing Lorita may iso. Kay si Lisa lagi din sa ya, duhay nag-open sa inyo kuan. Yeah, ang imong basig nay nag-hack nimo ana. Ni naggamag lang account. Para kuan gamiton imongan. Unya, di na ko magdugay. Thank you mama hiwagang ina. Thank you. Oo. Screenshot na nga. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Salamat. Sa mga naa pa man ko ni seminar ug mapo mag-training pa 1 week. Bye-bye. Bye-bye.
Hi, Rhea.
Contact mo na sana. Ay, hala, mamahiwagan ina. Agad lang muna.
Akin ko muna yung ano. Isa ko kasama. Hello po. Salamat. Salamat po sa inyong pagsama sa aking biyahe. Para na rin kayong nakapunta na ng Bohol, ma'am. Mahiwagang ina. Hindi ko pa ma-reach. Hindi ko pa ma-reach.
Hi, Ma'am Regina. Welcome. 4. Nakabiyahe po ako.
O ba yun ang pumihon? Hi, salamat sa nag-isa kong viewer dyan. Salamat at sinamahan niyo ako sa ating biyahe. Nagbiyahe po ako ngayon.
Dito na ako sa pier, sa Ubay.
Hello, thank you sa viewers ko dyan. Hello, ma'am. Hindi pa po. Andito pa po ako, ma'am, sa ano, sa pier ng Ubay. Sasakay pa po ako ng bangka, ma'am. Kasama ko si Baby Kid. Nasa isla po kasi yung trabaho ko eh. Kaya paminsan-minsan walang signal sa biyahe ko kasi may lugar na walang signal kaya nawala bigla ako. So maraming salamat pala Ma'am Mahiwagang Ina sa pagsubaybay niyo sa akin. So maraming salamat. At hindi ko kayo hanggang pagdating ko sa bahay. Yes, malayo. Kasi di ba sabi ko kanina na 3 hours yung biyahe ko. Ay, maraming salamat pala. So, nakabantay pala kayo sa akin. Nanay ka talaga sa akin. Salamat, nanay. Salamat, nanay. Nagantay na po kami ng ng bangka. So, hanggang pagdating ko sa bahay. Kunin ko itong ito po kasi. Yan po ang isla. Ito pala. Ito po. Yun po ang pupuntahan ko, ma'am. Yung isla na yun. Salamat po. Yun, yung isla na yun. Hi, thank you, Ma'am Chiki and Renee. Salamat sa patamsak dyan. Maraming salamat, nanay, sa inyong pagbantay sa akin. Salamat po na. Salamat po, Ma'am Mahiwagang Ina. Bukas ito. Ito yung mga motorsiklo na to. Ala, baboy ni gawas. Ni gawas. Ha? Ala, baboy. Anak baboy ni gawas, ma'am. Ni gawas na on. Ay, di na mudagan. Agka nang naibangan na ng tila na. Ha? Nay, magbukod mo na ron. La, delikado. Hindi na mudagan, kinaluyan na. Ha? Mudagan. Ay, lang na badwari. Opo, malawak po, ma'am. Ayun, mangga. Mangga yan, mangga. Galing ng isla po yan, ma'am. Wala, gibundak, lata, yan na. Ito po, baboy, galing ng isla.
Galing po yan ang isla, ma'am. Kakarga galing sa ano, sa bangka. Kana, wani na sa nga mangga kuya? Carl. Ikaw po yung Oh, yes. Yes po, may baboy. Dadalhin nila dito sa mainland. Galing sa isla po yan, ma'am. Yan. Bagong dating na bangka. Yun, may mga mangga. Mga mangga. Sako-sako ng mangga. Kaya yan ako motor ng unang oh, Yun po. Mangga. Sako ng mangga yan, ma'am. Mga mangga na nasa sako na. Ayun, meron pa din. Daghana sa mangga na. Nagpili palitan na. Asa man nadapita. Dinharan na sa asang bariwa. Depende na ay daghan man ning barangay. Kamu mismo mo motangtang mo kuha. Oh, kay kuan man ay sa gatos, na 300. Oh. Higit naman. Basig na yaho dito tanaw chikon day pudto nako. Asa man kadapit? Paputong tanaw og kuan kay daghan man pugog kanang naay kuan. Punuan. Asa dapit ma'am? Pero ako lang kanang naay tagain lang kog number nimo. na sa Santo Rosario. Ang katungo ani injan wan ni ito nga ako kanang lamit ito siya mahinog lamit pud sa kilawon. Kanang nai. 75 1 sa ingan ho ani ha sip ang kanguan kundakon ha. Uy. Fixi lang ko ma'am. Tawag lang ko nimo. Waga mo ko pero wani nagagawa. Wani man na ilaha. Wani. Mo man pinangit. Lambi na sa Adi, na ako kami mo balik ka kay tumog nga simban bukod una. Oh, sure.
Buot na dyan ako. Oo, yan sa baboy ay. Ay, awang kabuang gikan. Ah, hindi na lang sa kaka. Hindi na, tangka. Yun. Sige, ma'am. O, salamat. Pila man po ka ng libur atong isa ka sa kuno. Ha? Pila libur ato. Sa Sa kuno oo. 25. 25. Ang amo ato may lang yung 5. We, nga naman. Wala mas Ano alas man na alas. Alas sa sako. Sagsako. Yan na po, karganas ko.
Inay na. Ayaw rin pasapos. Ma'am, Oh. Kasi siya pre. dito na karo videohan kang ma'am. Ina, naka-live na sila. Pangagaw, dito na karo makabidyohan kang ma'am. Kita ko niya. Aray, kasi ka, makita. Naka-live na sila. Disembark na ni. Tanaw kami. Okay. Ang anak ni Janice. Naka-live na sila. Oh. Nagagak. Agak akong cellphone. Hi, Rosan. Diyan ako lang. Padong na ko lang. Diyan ako. Diyan ako sa pupo lang. Rosan. Hala, nilago. Okay. Okay, thank you. Tara daw maplit eh. Og sa kuan, label. Thank you. Thank you. Po.